unsa may akong makuha, ug unsa may imong madawdaw diha sa imong sigig pagsimba, sigig pagampo, sigig pag-alagad, sigig pagpanudlo. Kana mga kaigsunan, ang usa ka lantaw ugani madungog natong mga reklamo gikan sa mga tao nga di makasabot kung ngano nga kita mapadayunon diha sa pagpuyo sa pagtuo. Maayo manang maminaw ta sa mas maayo pa nang maminaw ta sa radyo kay at least makadungog kitag tip sa lasto kanang sige simba way gihatag ang pari o nga numero atong makuha, atong maangkon. Kini ang nadungog nato kang Pedro nga tawhanon kini nga lantaw mga igsuon, tawhanon nga pangandoy og interes. Apan nindot nga si Jesus diha sa maong pagbasa sa maong ebanghelyo karon, iyang gitubag direkta kining maong mga pangutana. Og mingon siya, naa kamoy madawdaw, dako ang inyong makuha. Nga kini siya times 100. Nan, mingon kita nga, tinuod ba ning giingon ni Jesus? Nga times 100, makadawat pa mo mas daghang pamilya, makadawat pa mo mas daghang igsuon, no? O makadawat pa mo og ginatus nga mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak og mga uma. Ug bisan tuod ug lutuson siya ug sa kinabuhing dayon. Usahay ato kining kwentahon ug sama kita mangwinta ug gamitan natong mathematics. Nga diin maingon nato nga ingani ang multiplication niani. Kung nakakuha o kung akong gihalad equivalent kadto sa 5 kabuok saging, ang mobalik nako maupod ang napulo ka saging o 20 ka saging. Unya wa may nibalik nga saging sa ako. Ang nibalik na noon sa ako, naaman anang pagtagad nga maayo, naaman pod ang pagtabang ginagmay sa among isikataw, naaman pod ng gamay nga madawat nga grasya nga ingani, ug ana. Pero asa man ang saging? Kaya nga atong pagsabot mga kaigsunan nga ang halad sa Ginoo diha kanato mao gihapon ang dagway sa unsay atong gihalad ngadto kaniya. Pero no, when you multiply things, it means that it is not of only the kind of quality and quantity, but more than that. Mao nga uban sa maong lantaw mga igsuon, kung atog yung usisahon pag-ayo atong kinabuhi, ilabi na sa kinabuhi nga naagayod sa paghatag balik ngadto sa Ginoo, naagayod sa pag-alagad, naagayod sa pagserbisyo sa katawhan diha sa ngalan sa pagtuo, makita nato nga mayon na kasagaran, di good, mabayaran akong kalipay. Dili mapalit akong kalipay. Nga ako nakaalagad, nga ako nakakita sa unsa gyuday ang timus nga katagbawan sa kaugalingon. These are something that is intangible. Dili mahikap, dili makangkon, kundi mabati. Ug kana usa ka nindot nga bisan pag imong punon ang imong kaugalingon sa kayamanan, imong hubgon ang imong kaugalingon sa gahom, kining mga butanga dili nimo mabati. Apan diha sa imong pagkamangihatagon, diha sa imong pagbalik halad ngadto sa Ginoo, diha sa imong pagpaambit nito sa uban, adunay kalipay, adunay katagbawan nga naa sa kinahiladman
nga dili nimo usahay ma-describe diha sa imong kaugalingon. Remember, amahan, inahan, kadtong pagkakita nimo sa imong anak nga nataw, no? Ma-describe nimo imong kalipay. Dila, no? Murag mi ko, sus, Father, tatay nagyo ko, Father, no? Nanay nagyo ko, Father, sus, na nagyo mi anak, Father, salamat sa Dios. Di nimo ma-describe imong kalipay. Sama ni anang maong kalipay ang ipuno sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Mao na nga nindot, balik basahon nato ang naa sa sirak. Kay ang naa sa sirak usa kapag padayag sa pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang mga hatag kanato. Sobra pa niini. Ug ang lantaw pag yun mga igsuon nga hingon si Jesus sa katapusan, ug ang kinabuhing walay katapusan. Nga di yun mapalit og kwarta nining kalibutan. Kana, nga ikaw, nakabati, nga diha sa imong kinabuhi, ug madamlag, secure ka na. Ug madamlag, human nining kinabuhian ni, na ay musugat kanimo, nga imong mga parinti sa buhat, imong mga parinti sa kaayo, imong mga higala sa pagsunod kang Kristo, nga atong gitawag ng mga santos. Diba? Kung ikaw daw, muadto ka, mubakasyon ka sa Amerika, mubakasyon ka ngadto sa Saudi Arabia, unya, why musugat nimo? Kagrabe siguro sa imong kahadlok, no? Di na siguro ka mo dayon. Kaya nga naman, saan man to dito? Di magukibaw, usamay. Daghang kayo tayong mga kabalaka. Pero, mao na yung giingon ni Jesus, diya sa Ebanghelyo, o kinabuhing dayon. Ay, salamat. Naday mo sugat ka nako. Sugaton di ko ni Saint Joseph. Sugaton di ko ni Mama Mary. Dili di ay ko mahimong mahadlok ni ining tanan. Kay nga naman, sila ang akong mga kauban sa buhat diha sa pagtahan sa kinabuhi diha kang Kristo. Muna mga kaigsunan, nga diha sa Eucharistia, kini kanunay, sa pagtambong nato, nadungog nato ang assurance ni Kristo diha sa Eucharistia. Gipakita gyud niya ang assurance, no? Ang kasiguraduhan sa iyang mga saad diha sa iyang paghatag sa iyang lawas ug dugo. Manghinaot ta nga kini makadasig ka nato hilabi na sa mga pinialan nga taliwala sa mupatigbabaw ang tawhanon nga kinaiyag unsay akong makuha. Atong sultihan atong kaugalingon diha karon nining Eucharistia. Kung ang Ginoo sa kanunay nagahatag siyang lawas ug dugo diha kanako nga makasasala bisan pa sa akong pagkapinialan apan makasasala ngan usa na kini kadako nga timailhan nga ang akong nadungog sa ebanghelyo iya gayong matuman. Hinaot pa unta.